Kanyang laki din! Adan samad ka titex mo ajak amo pare. Ha? Palpaliiwan ka namin kay. Tunggal kita ang di cellphone mo. Kat nakaisam ka. Asino ti ka titex mo ayak? Amangan kid mo no. Saan ani bakit mo pare? Shh! Ang mga nunda makangagkang ka. Narigatan. Anya? Ket mo sawin? Talaga saan ani kumari ti ka titex mo? Saan? Asino nga ron? Yan mamuktukan ka. Itugot ko ito maminsan. Hindi ayuyan ko. Anya? Makapakigtot ka mong pare. Ha? Ala, di kag danak. I-promise mo kanya, adi mo ibagbaga iti sa balay, tapno itugot ka, wan! Bakit? Atala pa na ka. Di ka mandanagan, tagawit at mo ilaing. Iti gusto nga oras. Ha? Sana ka masaba. Sana ka maladaw. Sakto lang bakit? Isa pa ta. Ay na dinakman dramaan akas na. Taamangan numakidag ka. Na? Manumot tin adaras akas ta ti bagbagam. Ngam awan mat tinumpal mo salbag ka. Nag-uyong ka matin bakit? At dala madamag kung agbababae ka. Ha? Isinak day tamabagbagim di tabagim ko na tumot. Unay mo daytan bakit? Sana mo nagbababaya. Adala pa na kunak man. Ala, ingkan no sa dino ti papanam. Siguradom lang nga agawid ka iti masapa. Ha? Uwan bakit, Uwan? Promise! Mariel, isugam ti kumpare ka ni Norman. Pare, iso ni Mariel ngar armak. Ha? Naimbag nga oras mo, Manong Norman. Kastawagin ka, ating balasan. Nabayagin nga datdaton kanyak dayto kadwang. Iso na lang, kajak pay mo't ngamin am-amuunay. Nakuna na kanya, nga awan ka no asawa na. Pudno ka di. Awan mo't pare, sana ya? Ha? Da kayong dagsarita ating ka. Awan amok, nuwan niya man ti pagsarsaritaan niya. Sapay la kuma, tapod no dagiti ibagbagana. Sapay la kuma. Ngamin, nagrigat di mailawan. Ang mga no ayatak, kan ipatag ko, kat addagayam asawa na. Narigatan. Anya? Nabaratagtan pare, agawitan na. Pare. Saan? Saan na ba yung agawin? Pare, adali man therapy. Sigurado nga gurura yung dasawa. Kasama ni bakit mo, pare. Tangiwat mo. Ang mga namangag na ka-chicks ko. Narigatin. Anya? Ang mga no kaya't mo mati-chicks pare. At si barkada ni Mariel. Nagpintas. Siksik ang blandi mo lang. Isula lang at bading. Anya? Ay. Agtal na. Kaman pare. Oray ako nag-chicks no baklan tumalang. Sumgarang manititayita ng imbagang pare. Laki din na yan. Nagarte ka na tao. At alang arot dyan mamukan ka, di mo pa ilakayat. Makamukay tibiyag mo. Naimbag man ta na panunot mo pa'y tinagawid si Kalando? Ha? Di pa kadam kanya, kat masapa ka nga agawid. Ngaman niya. Gusto mo't bakit? Nasa pa? Alas 4 iti bigat. Sana ya nasa pa da ito nga oras? Anya? Tinala daw. Siya gawin iti alas 11, alas 12. Sana? Sa anak amakin inangaw Napanamaya? Taapay abigat matan ti panagaw-awid mo? Kanya lakit din na ya bakit? Adala na panan mi. Awis ti parkada. Kaya sana balit tasag paminsan man. Saan ba't nga every time? Anya?
Imbagak met ngamin kan ka, aliklikam da jalando. Ngem pagaayat mo mat ti makikuy-kuyog kan kwa na. Wala, sana na maulit ba kahit diyak kaya ti makikuyugin ko na rumwar. Nasaya at nukasta. Makikuyug ak man kin ko na, gamit ti trabaho. Saanan nga itinuman, wano sa di inuman dita apag chiksan. Ha? Ang mga nukon ko nam lang data. Nya ka mo bakit? Mamati ka kumamot a kanya. Ora mabinsan laag. Diyak kaya na talaga. Ora kumpare kami kinilando. Sa anak apabori tararamidan na. Nasaya at nukasta. Apay, napintas ayajay babae apaspasyaran na ijay inuman. Napintas man. Madlang ubing pa lang bakit? Siksi. Kandan di tibuok na. Nakashorts pa yung mapanijay inuman. Anya? Iso siguro, ti kinayat ni paring lando keng kuana. Hay, kanya laki din na iya kumpare. Nagsam, hindi babae. Unay kan pare. Kanya la unay ti kinayat mo ti na iya waitress. Di mo salud-sudan na kita. Kano nagpintas ni Mariel? Sexy. Ken blondie hair ko naman. Anya. Dagita ngamin abanag. Tiawan ka ni bakat ko. Akayat ko ang makita ko ma. Unay kan pare. Mawatam kumamutin. Ani bakit mo? Taan naganak ka nga rudan. Ununaan na dagit anak yaw ngam iti agpapintas. Nya kalaki din. Basta. Saan arason ti kinaan dati anak tap nagbalin alo siyang ni bakat ko? Kasla di pa agdigdigos. Anya? Ang jak nalapdan ti riknak nga agayat ka ni Mariel. Napintas ngamin. Ken blondie ti buok na. Apay nga ni Mariel ita? Ha? Ay kwa, nakuna na ngamin kanyak nga da kano napatag-apag nana. Iso nga awan. Basta ya. Kailog ko mo ni Mariel kahit iso nga'y mayak. Ay nalando. Uri awan ni Mariel tadakmat. Napintasak mo't akas kan kwa na. Sexy, kan blondie ti buhok ko. Kanya? Anya may lang ti sa pulam kanya. Ah. Ala. Hingga nga rin mga alay ti inumanta. Napaiso kamot lang. Sigapay lang ti Mariel ko ita. Mare, pangaasim ta saan mo ko mga ibagbagakin nila kay mo asyak tinakaidanon kan ka, ah. Di ka kadimandanagan, Mare. Anya lakit din, ay ha. Maasyanak lang amin kan ka, iso nga imbagak. Tapno mabaga am ti asawam. Ay na, Mare. Idi pa'y laang, amo kunday ta nga ugali ni Lando. Kumbaga, hindi na bago sa akin yan. Ha? Ngam ti pakas daawak, tinakunam at ikinayat na iti dayjay abalasang kat blondie ngamin ti buhok na. Wun, Mare, iso mo tinako na kanya ni Norman. Oo na yan dayjay nga asawak aya. Babaero at talaga. Ala sana bale, tanaamwak no apay akas day gayam ti kayat ni Lando. Ammo kon ti aramida. Itaman pa yung nasapa ka anak karubat ba? Sa dino ti papanam? Ay saan mo na sa lutsudan? Basta, ada na patag apapanak. Ah, Apay siga, saan ka arumwar? Saan ka kadiamapan ijay ayan ti chicks mo? chicks! Kanya ka din na itang ibagbagam. Sa anak ama agtap no jak maamuan day tangar aramidam ah? Kwa. Ay salbag kakit di. Kunakon kat. Kunakon. Kwa, agam ang mga ukan sa akin din, Carla. Sa anak agam ang mga wakaskan ka. Ah, No adaman ti agam ang mga wakadata. Si kadayta. anya? Anya, mapan kamat agpakulay iti buo, kumare?
Wan man kumare. Mapan kuman mat ipakulay day tibuk ko. Tapno saanin nga agsapul nila kay ko, iti blonde hair. Anya, kayat mo asawan. Blandi mati pakulay mo. Ay, saan ah? Saan a blonde? Tayman kulay asaan a malipatan ni Lando? Ay na, mare, kasla exciting data ko na ma. Alaman nga rod, ingka agpakulay. Tano makita kat mayat, mapanak tumot. Wala mare, just wait. Anya ko nam, napan nagpakulay ni Carla itibok na bakal? Wunlakay, mapanamot siguro ipakulay tibuok na. Tapno saanin nga agsapul nila kay na iti sabaling. Malaya mo't ti kulkulay tibok ti panagbalbaliw ti asawa, saan mo't? Kat, anya ngay nga rod no iso ti pakalagan tirik nana. Ken no iso laang ti ammo na awagas, tapno agbalbaliw nila kay na. Apikit din. Sabagay mo't gidi kahit nagpakulayan na nga eh. Kat, iti parlor adik. Alangan mo't nga iti ospital, mindset ba? Anya? Ay, maakakaran kan samutan kinilando. Adi na amo ti tangtang abon na. Ha? Siyempre, no agpakulay, ijay parlor at ipapanan na. Saludsudong pa'y laang. Kung nagpaso niya, mala, sorry bakit? Saan ka nga agungay? Kastamat ang tikulay ti buok mo, Carla. Ha? Hoy? Oh, apay mas daw ka. Apay akasta ti kulay ti buok mo, kunak. Saan ka di? Nga iso ka nayon ka amapan ijay bar. Tamapan mo sarsarong karan day chicks mo a blandi ti buok na. Wan ko nan. Anya? No jay chicks mo, kat blandi ti buok na. Green mat kanyak. Apay kit din. Na, ay una yun. Anya ti ibaga ti tao makakita kan ka iti kasta abuok mo. Anya pa'y laang ti ibagak ngay. Kat ibagak ati pudno nga ada chicks mo a blandi. Iso a green mat kanya. Salbag. Sino ti nakaibaga kan ka iti dayta? Ay, saan mo na saludsudan? Basta imbagada kanya. O anya, mayat ka di matlaang ti green a kulay ti buhok ko. Uwan ko na na. May mayat dayto ng blandi. Ay, unay kan, Carla. Ay, pangasi man, ipakulay mo dayta iti black. Nagalas akit kitaan. Anya tinaalas akitaan? Anay. Dayto kalikulay ti buhok ko a green? Wano dayta pa nagchichiks mo? Ha? Salbag ka lalaki. Into lang mo talaga, ti kinababaerong. Apay ngay akas na tilang amlan daw. Apay, maasar ka, iti kulay ti buok ni bakit mo. Ay, green ko naman. Ay, kaslag mauyong iti kasi kulay ti buok na. Oh, naku na ngamin kanyak. Nga ada ka no chicks mo a blonde haircut. Ha? Iso ana panunot na mat, ti mapanagpakulay. Ngam green mat. Anya? Ay, nalandoy ha. No napatagkan ka ti pamilya. Sarde nga mo, hindi ta pa nagchichiks mo. Nya lakit din na ya. Kurangam aya ni bakit mo, iso anay na yunam. Saan mo takastaan, Ana? Ay, unay mo tayo. Saan nakasta nga? Ibagbagak lang arudan. Agbalbaliw kan lang daw, no di mo kaya't amadadaol ti biyag mo. Anya, rumor ka akasta tilangan, bakit? Oh, apay manin ang mas daw kakasta. Di na minsan. Napan ka nagpakulay iti buok mo iti green. Sa ita, kasta ti short mo rumor. Dandan makita ti karet mo. Oh, apay. Kastoy mo ti pag-aayat mo, saan ayan? Unay kan bakit? Pangasim man tayo sardeng mo dahi tangar aramidang.
Kasano nga isardeng ko? No di mo mat isardeng ti panagchichiks mo ay salbag ka. Agsaw ka. Ay, bakit? Isardeng ko ti panagchichiks ko. Basta isardeng mo muntan na itangar aramidan. Tapno mo, katawan na dagiti ko kumpare gapo iti kulay ti buok mo. Nang runa, no makita daman na ita panagkawkawis mo. Inamin mo matlang agchichiks ka. Salbag ka hindi? Amin akong bakit. Pakawanan na saan na maulit. Agbalbaliw ako. Aniya? Ay, paray. Kaslan nagunag ti pampanunuta ma. Siguro, mailiw ka man iti blandera chicks mo niya. Nagpakulay lang arudan ni bagat mo iti buhok na. Kailiw mo pa lang, di blandera. Sana ka mailiw kun ko na pare. Mabuti nga kon. Kaya may isa, inamin kun kani bakit apod no ti inaramit ko. Magbalbaliw ako. Nasayaan na kosta pare. Adal na itagin ka, ano nyaman ti awan kin ni bakit mo. Saan mo asapulay ni ti sabali babae? Anya ka lagi din na yan. Uwan pare, imulak dahil ti panunot ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.